Ang atong tema karong adlaw, sub-theme, in relation sa atong main theme nga nag-ingon Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Nag-ingon sa dangatong tema karong adlaw, ang maminaw sa balaang kasulatan sa Dios kahimutan. Ekonomi kamo kuno'y sulti. Kadtong nakalahos og sulti, gikahimutan namos Ginoo. Kadtong way na sulti, pasabot wa mo muklarog paminaw. Sa unang pagbasa, gikiha sa Ginoo ang Israel. Nganong gikiha niya? Tungod kay sige sila gyapog simba, sige gihapon sila halad anang mga sinunog nga mga tambok sa baka, karniro, kanding o siging paaso anang insinso panahon sa ilang pagsimba. Pero wa na di ay malipay ang Ginoo nganuman kay di naman sila maminaw sa pulong sa Ginoo. Maminaw naman sila sa pulong sa mga Diyos-Diyos o pulong sa mga tao nga mga negosyante, mga politicians o uban pang mga pulong sa tao. Pero sa Ginoo di na sila maminaw. Mao na nga gipangita sa Ginoo ang ilang katarong. Matod pas tubag nato sa Salmo, unsa kay atong tubag Salmo? Sa matarong pakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nya kinsa maning matarong matod pas unang pagbasa, kinsa man ang maayo, unsa may tan-aw sa Ginoong maayo, dili ng mga halad. Ingon siya dire, gipakita niya kanimo o tao unsa ang maayo. Ang ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, justice, sa pagpakita sa makanunayong gugma, constant love, ug sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakiguban sa Ginoo, humble following of God, humble obedience. Mao na siya gipangita sa Ginoo ang justice, love, and humility. Lingiyay mong tupad. Ingna na akana. Ingna ba? Ingna na ba kaana? Naawa. Kinsay mo ingon dinhi, Pader, sud sa buwan sa Hulyo, wa na jud ko makayaw-yaw, makapangasaba didto sa among balay. Tasa nga mo? Wow, na ay tulo ka buok, upat. Niya kamong uban, unsa man day mo? Ngasaba, yaw-yaw. Niya hay naman tong constant love. Wag tang. Lisod dali kay tang malimot. Mo nang gipahinumduman sa Ginoo, hinumdumi nga ako'y nagkuha kaninyo sa Ehipto. Ako ang nagluwas kaninyo sa kaulipnan. Ako'y nagpadala kang Moises, kang Aaron, kang Miriam. Mo pinumduman ta ba? Unsa sa kay pahinumdum sa Ginoo sa ato mga politicians? Hinumdumi nga ako'y nagpadaog nimo sa eleksyon. Di ba? Ako'y naghatag nimog partner sa unit team pamuato. Aron mahimo mong humot sa mga tao. Kay guwap atong unit team,
Lisod gyud kag daog. Unya sige mog simbas una, then mog offer dito sa mga simbahan. Ako'y naghatag ninyo og mga pari para mumisa. Mga obispo pa inyong, kardinal pa inyong ipang-imbitar niya, post dayon social media. Ano na, gamiton mo dayon ang tanang sektor. Ako'y nag-encourage sa mga pobring mga Pilipino para mubutar ninyo. Nya karon inyo lang ipabanla sa baha, inyo lang kawatan sa ilang budget unta para sa PhilHealth. Hastang ilang mga anak din ka eskwela tarong kay ang budget para sa classroom inyo ng kawaton pila sad ka bilyon. Ang imong partner sa UNAS Uniteam imo nang ipa-impeach karon. Ang nagpalubong sa imong papa dito sa libingan ng bayani human sa pila ka dekada nga wa gyud ikalubong, karon imo nang ipapriso dito ni anang ICC nga wa gani tahura sa Amerika, wa gani tahura sa Russia, wa tahura sa daghang mga dagkong nasod nga korte gisaway maayo, gani gi-persecute na karon. Unya ikaw hinuon nga leader sa Pilipinas, porting salig diha, imo na sang ipadakop si Bato de la Rosa anang ICC, hasta na sad si Bongo imo na sang ipadakop. Nga sa una maunay nagsuporta nimo mga tawhana kay nakigi-unite kas mga Duterte, mga inana tingali ba. Sige, ari na sa tas atong lokal. Ako'y nag-order nimo pagkapari, nya mohunong kag baligya og raffle ticket. Padayon diha. Itaw mo aksyon na biyata kog hunong kapoy baligya ning. Kana ba mag-expect ta ba nga daghan bitang mo palit niya gamay ra bitaw makakapoy No, makakapoy. Pero ingnom sa kus Ginoo ay uwaw-uwaw diha pamaligya. Adlok ka dang baligya. Wala baligya lang yun. Siging bit-bitan ng akong ikubag na buling na naman ng sugod. Siging bit-bitan ng ikubag, daan ng ticket. Daghan pag ukitag atong halin 46,225. Pero pakpakan na to, niabot na tag 46. Pero ang atong gibaligya 250,000 ka tickets, wa pagay mahurot ang 50,000. So naapay 204 more or less 204,000 nga pamahalin niya. Karon na ning Sabado 5 na lang ka adlaw, mahurot pa ka ng 204,000. Zaman di na. Pero mahurot ba yan na kung doon na gitay pagsunod sa Ginoo, kung mahimot ang sana makiangayon, mahimot ang mahigugmaon o sa tumusa mapaubsanon. Kana bang kamaotang maminaw sa pulong sa Ginoo. Tanawa diri sa atong ebanghelyo, nasuko ang Ginoo kay nangayo silag milagro. Yung Ginoo di kumuhatag ninyo milagro. Katod ang iyang pag-ayo sa mga masakiton, katong pagpabuhi niya sa minatay, katong pag mga bungol makabati, mga bakol makalakaw, katong pagpapahawa niya giyawa para di es Ginoo, para ni Hesus, dili to milagro mga igsoon. Kita mo tan-aw na milagro, pero di to milagro. Unsa man to? Ordinary power of the Son of God. Ordinaryong gahom, normal nga gahom sa anak sa Dios. Ingay mong tupad, ina anak ka sa Dios. Ina anak ka sa Dios. Kinsa ninyo dinhi ang mo-claim nga ako, Father, anak ko sa Dios. Tasa ka mo. Ang di mo isa anak siyawa. Sige na. Anak sa Dios. O, kitang tanan nga ni Isa sa kamot na atay normal power. Isipari, propeta, ug hari. Kana, namatod pang San Pablo sa iyang mga sulat,
kadtong espiritu nga nagbanhaw ni Hesus ug nagpalingkod niya karon sa tuo sa Amahan, maura sad tong espirituha ang ania kanato nga nagsunod sa atong Amahan. Pasabot kadtong gahuma nga naghatag niya atong iyang tanang gibuhat na asad na nato. Mao bitaw si Santiago Apostol nakahimo sa nigdaghan kaayong mga healing, papahawa sa mga yawa. Ang mga apostoles, hasta sila si San Roque, nakahimo ni ana. Antod gani Bishop Chupilo Kamumot, wa pa mo na ma-declare nga santo. Daghan kay mga healing claims nga healing, although inig-verify lang sa atong technical nga side sa mga theologians, sa mga medical people, dili kapasar ang mao mga claim, pero gi-claim ginas mga tao. Kadto lang ko nung nilabang sila mo, isa man taga-testimonya ato. Naabay ngadto sila bukid kuno ba nya mulabang sila atong sapa. Niya nay mga bungas biyabas, mao ting ito, mga nang istorya, bungas biyabas. Ang mga katikista nga kuyog niya ug uban pang ni kuyog padung to sa kapilya, manguha ta sila sa biyabas niya kay mga putot pa mang uban kanang pa mahinog ba. So uy kaanugon wala pa mahinog. Lakaw lang sila ngadto kuno. Labang sila sa sapa. Man katikay sila didto. Pagbalik kuno nila pulos naman kuno hinog ang kon biyabas. Pulos na hinog. Purti kuno nilang pangaon. Pero nalimot na lang sad sila nga pag-agi dahil nila mga putot pa to. Pagba, hindi nga pa kano bishop mo. Sige, pangaon na mo. Biyabas, hinog na. Man mo malipay. Normal ra na. Di na siya milagro kanang inana. Kanang maglakaw ka nga mag-wheelchair. Adto ka nga tos usa ka adto ba kag Simala, adto ba kag Santo Niño, adto ba kag San Vicente, mo ari ba ka diri Santiago. Nya human makalakaw ka para ni Hesus dili na milagro. Bunga ra na sa gugma ka mapaubsanon o ka mapasayloon sa Ginoo. Maubitan na inigdool ato mga sanlahon hasta to mga bakol unsa may isulti ni Kristo. Kato mga paralyzed gipasaylo na ang imong mga sala. Mao may una niya isulti. Dili man milagro, milagrohan ti ka. Dili man. Mao naningos Kristo ay mo pagitag milagro. Buhatan noon ninyo ang sugo sa Ginoo, ang gisugo sa Ginoo. Mo nang iyang gihisgutan si Hunas, ni sabsudyaan gid mo ni taga Ninibe kay nituman sila sa pulong sa Dios nga gisangyaw ni Hunas. Hasta gani kadtong rayna sa bagatan mi panaw og katunga sa kalibutan kay maminaw ra gyud sa pulong sa Dios gikan sa bakba ni Solomon. Nya ningon siya, timan dinhi ani ay labaw pa kang Hunas og ni Solomon. Muna paminaw gyud mo. Kay ang Ginoo na rin nagsulti ninyo nga hutdag yung palit ang raffle ticket. Nya unsa may buhaton, pulong yapos Ginoo sundon, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipalit og raffle ticket. Imagine ko no ninyo. Kitang tanan din hirong nanimba. Kita lang usa ug kana rong naminaw diha sa atong online mass. Ibaligya lang ko ninyo tanan yung refrigerator, TV, sakyanan. Aylan ng cellphone kay mo communicate pa man mo. Kanang laptop pwede ra nagibaligya. No, kana lang usang upat. Unsa to? TV, refrigerator, sakyanan o laptop. Nya ang halin ipalit og raffle ticket. Ikaugma or sunod karong Sabado unsa kay mahitabo? Mahurot dili. Hurot niya ipakapin nato ikalima. Tanan ninyong savings nga kwarta karon. Binli lang og 1,000 pesos. Tanan ninyong savings nga kwarta karon. Binli lang og 1,000 pesos. Withdraw tanan nga ipalit dayon og raffle ticket. Unsay mahitabo?
Hurot. Pero nganong dili man nato buhaton kay di ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa tao nga mao gyud mag-ingon, ayaw ka nang sakyanan nimo, makaluwas biya na nimo, di na ka maglakaw, kanang imong rape, may biya na kay dili mapanos ang imong mga gipalit. Ang kanang imong kanang TV, may biya la sana matanaw-tanaw ka kita kadagko ba nindot man tan-awong dagko ang naong tao. Pero nana kay cellphone na diha ang TV, di ba? Ana man diha. Ang tan-aw jud kanang dagko, baligya lang na. Nya dayon moingon sa dayon sila nga ayaw ka nang imong savings for your future baya na, for your future. Sa to pa ang Ginoo na dili na din nimo future, ang simbahan dili na to secure your future, ang imo na din savings. Mo na gisaway ni Hesus pagkadautan. Unya inikasakit nimo, hurot na imong savings, siging dialysis, siging chemo, paupiraan ng kasing-kasing, tindagkuab, paupiraan ng mga tumors, nahurot na imong savings, nakautang pag yung mga 200 ngadtos 1 million, unya mo ari din kaspari, magsuwat dayon ka pa dir, tabangi ko, hapit na mo 1 million ang akong bayronon, ako pila kay gipalit raffle ticket, ani ay. Maningil dayon dire, baka kapalit raffle ticket. Mao na ang kihas Ginoo diri sa unang pagbasa, gipahinumduman sa Ginoo. Muduo la mo nako kung magkalisod na may na gani mo, wa gyud mo ipagpaminaw sa akong pulong. Mao na niingon ta ang maminaw sa balaang sa to. Limot man ang kwato. Ang maminaw sa balaang kasulatan sa Dios kahimutan. Ana. Unsa man day ang milagro nga gipasabot sa Ginoo? Ingon siya, usa ra gyud ka milagro akong ipakita ninyo. Ang milagro nga nahitabo ni Jonas, nga si Jonas or Jonas didto sa tiyan sa isda tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Siya sad kuno didto sa ilawom sa yuta tulo sad ka adlaw ug tulo ka gabi. Nya human mabanhaw siya. Ang milagro gid ang tinuod kana dayang mabanhaw ta. Gikas kamatayon mabanhaw ta. Mao nay milagro. Kanang pag-ayog masakiton normal ra na. Tubtang usang adlaw dunay ni ari diri ta kompostila kuno to siya. Gibagat ko diag lakaw-lakaw ko. Pader, mura manig nagmilagro atong simbahan. Nako nga naman siya. Pila pa lang ka dinhi ka. Tuig na ko, wapay tuig ko, kanang buwan pa, karon pang August 5, kana, pila ka buwan, kaning nahitabo pa din, wa ko kakitaan ni sa sukad ko din na tao Nako, mura mo kag nagmilagro, akong nahuna, may lang kami sulti, palit ba kag raffle ticket ka, sigil kag dayag diya. Normal ra ni, nga nahitabo sa mga taong makiangayon, ano bang kamaong mo angay-angay sa imong grasya? Kani ako ning ihatag simbahan. Ug kitang tanan, ang ako lang follower sa social media, abot ko nagpila na ron sa YouTube lang daan, 297,000. Unya kita dinhi, ibutang to, i-minus lang sa nato ni dinhi. Kana lang 297,000 nga follower nako sa YouTube. Plus pag yun sa katong follow dito sa Facebook, napay nag-reel, kadungog sa na silang natay raffle ticket. Kamao lang na silang muangay-angay ba, makiangayon. Karong adlaw mo palit kog duha ka raffle ticket. Siya nang kanang 297, i-round off lang na itong 200,000. 200,000 amo palitag sa katikit gikan karon hangtod karong Sabado. Nanatay 200,000 katikits nga madawat. Iangay-angay lang ba? Makiangayon ang tawag ana. Awa mo kakwan? Feel? Angay-angaya ba? Karon iguli na ko sa amo, ako lang ning binlag 500, igo na ni para karong kutob sa Domingo, among kaon. Nya kay 5,000 man kaning 4,500, ipalit ko ni raffle ticket. O ana, pilay savings nato diha, day, moingon ang bana, siya, natin natigom ditong 20,000 isa. Binli lang ng 2,000 day kay ang sobra
atong ipalit og raffle ticket, nayabag ka diya sa, ay, so, simbahan na good na, palit na sa kag 18,000 nga, kana ganing ticket gikan karon hangtod Bernes, nya ang usa sa dito, mangutana, musta man ang ato diyang tindahan, pila may halin karon, halinan ta diri og mga 5,000, siya, binili lang nag 500, kaya kahalin naman sa taugma, nya kanang 4-5, ato nang ipalit og raffle ticket, ana ba? Yang usay siya, duha man ikabuk atong sakyanan, SUV pagyod. Iko ana dito, baligya ng usa niya, bilin lang ng usa. Hay man ito baligya ni kaning Mercedes-Benz o kaning ni ang Fortuner. Kana lang Fortuner, Mercedes-Benz, ligon-ligon na. Ana, ligya. Ikahalin, imo dayong ipalit og raffle ticket. Kadugay mo sana mahalin pa dir. Aw imo na lang i-loan daan para mahalin. Na may financing, pila ra may pag-ani mo, ihatag nimo sa financing, nya human imo dayong kuaon ang iyang proceeds, sila na mo baligya ato, pananglitan dawato na nilag, ka pila may dawat anas financing, may wala kuan na lang na 300,000 nya ibaligya na namo 700,000. So sige, diha na ninyo nya ang 300,000 ihatag kay dadon day na nako simbahan karon, ako ipalit og raffle ticket. Unya, ug mo na buhaton natong tanan. Maunay gitawag og normal pa na, ha? Normal pa na ang pagkamahigugmaon sa Ginoo. Normal pa na para sa Ginoo. Di pa na milagro. Pero igtanaw na to nga mahurot ning 200,000 ka tickets, makaingo, hala, nagmilagro. Pero atong kapilinya, ako lang nihisgutan, si Mama Mary, ato mo sana din hingkoan, segunda patron. Katong kapilinya ba di Fatima? Giduol ko ni Bishop Ruben Labajo, May 2021. Nako na pa may fundraising. Ano man yung taga kami adto. Na pa may fundraising Monsignor pa mo to siya to. Murag karon pagitingali ng July. Ang July ito. Ingon ni siya nga para retablo ba 2.5 million. Isa sige lang, willing to wait mi Father Sian. Ana, pagka July, end of July, nahurot na-raise na to namong para sa retablo. Ana, pagka August 8, 2021, nisugod ko grace adtong to ang kapilinya di Fatima. Ang among erased nga kwarta, 30 million. Nisugod ko, close among fundraising, nako focus taron sa pagtabang sa kapilinya di Fatima. Pagka October 2, gikan August 8 nya October 2, na-remit nako ang katapusan namong kolekta og naka-raise nami sa 30 million. August 8 to October 2, September, October, wa kabot og 2 months. Nya pag konsekrasyon na sad, konsekrasyon April 4, 2022, giingnan na sa kong Monsignor Ruben, pagka January 13, Padre Sian, ikaw gyapoy mag-raise sa 10 million nga budget, ha? Nako, uy, ato sa tong kwentahon tong 30 million, aka ng Monsignor, ang nahuroton, ayaw na to, para mo to construction, kani para na sa ni konsekrasyon. Mo to nga, nisugod na sa mig January 19, 2022, pagka March 13, na-raise na sa namo ang 10 million para sa consecration. Oh,